Hi Mamet, Milagros Martos, imo ning request, dugay na kaayo, wala ko gitagad kay abi ko wala ni tubod sa naugang sapa naman di ay first time na ko nakadungog ani, this is for you. Tubod sa naughang sapa nahisama sa akong luha, naitus na ug namala dinhiniining mga mata, nagpabilin niya tung sapa katong uhaw nga mga lumot, ug daw nawad-an nagpaglaong nga may tubig pang moabot. Isagyamog na lang ka imong dalitan aron malipay kining tughan, ug una mo ako talikdan, may paglaong pabakahan nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumot mga lunhaw mawad-an na sa kauhaw. Bisag iyamog na lang ka imong dalitan aron malipay kining tughan, ug una mo ako talikdan, may paglaong pabaka nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumot mga lunhaw mawad-an na sa kauhaw. Kayang tughan nahisama